Kung makabati ta sa Ebanghelyo karon, apil na usab sa unang pagbasa, ato day makita nga ang sentro niini mao ang pagpasalamat. Paan din sa Ebanghelyo, dunay mga detalye nga maghatag natog laom nga pagpasabot ining pagpasalamat. Tanawan ninyo diri sa Ebanghelyo na hinagbo ni Jesus kining pulo ka mga sanlahon sa boundary utlanan sa Samaria o Galilea. Kining duha ka inila nga dapit sa Biblia, Samaria o Galilea, mao ni ang nagkalain-lain ang ilang kultura. Kunya doon na po'y clash, no, panagbingkil. Niya diha sa tunga, nahinagbo ni Jesus ang pulo ka mga masakiton, mga sanlahon. Sa may atong makatunan ni mga igsoon, nga diha kang Jesus, walay clash of cultures. Diha kang Jesus, walay panagbingkil. Diha kang Jesus, walay pagpatukay. Mao nga sa atong kinabuhi, basta gani wad-on ang panagbingkil, wad-on ang pagpatukay. Nya dili kita magpasulabi sa tuang mga biases and prejudices sa kinabuhi, diha nato mahinagbo ang Ginoo. Diha nato masinati ang Ginoo. Mao bitaw to nga naay giingon, duha kun tulo nga magkauyon, buti pasabot nagkausa, o musangpit kanako, ihatubagon ko ang ilang gipangayo. Anaha ako sa taliwala nila. Ubi caritas, Deus ibi est. Kung diin gani adunay gugma, adunay panaghinatagay, panaghiusa, ang Dios usab tua. Nag-uban, anaa ang iyang presensya. Kung doon na gani panag-away, panagbingkil, mawala po ang presensya sa Diyos. Kinsa may mupuli ang presensya sa yawa. Kanya karon din nabantayan ninyo nga ang pagsangpit sa mga masakiton, wala sila moingon nga ayuha mi. Ang ilang gisinggit, Jesus magtutudlo, kaluy in town kami. They were asking for God's mercy. Nga naman, tungod kay sa kultura kaniadto, kung doon na kay sakit, resulta kini sa sala. Basta doon ay sakit tungod sa sala. Mauman sab karon, kano sa amo mo magdaot, kano sa aman mo magka-problema tungod sa sala. Kamo mga batanon, kano sa aman mo magka-problema, mukalitlag ka butirik na inyong tiyan, kay gahig ulo, no? Nagpakasala, bisyo, kano sa aman masakit, ang mga tinai, mga kidney, sa padiha, bisyo, sobrang kaon, kada bang sobra, wala na'y limit sa kaugalingon, diha mo sulod ang mga sakit. Mo na ingon si Father Siano Ubod, doon na siya meaning aning bisyo. Ang bisyo ko no, kini, una, biga. O, kini pagkabigaon, bisyo. Biga ba? Di ko matagbaw. Anay asawa, bana, mangandoy patyuglain. Anay uyab, ngita patyuglain. Dayon, sunod kining inom. Inom yun, ala, makakwarta gamay. Inom yun taman-taman. So, unsa may mahitabo? Masakit dayon. Katong biga, unsa may mahitabo? Problema dayon, bungkag ang pamilya. Sunod, kanang S, bisyo. Sagat itong isa, kalimot ko sa S. Ha? Bisyo. Kalimot ko sa S. Basta kanang Y, ingon pa niya, yup-yup. S, sugal. Ana,
sugal. Halag yun. Sugal. Na mo nang natay mga online, sabong. Sugal yun taman-taman. Taya yun, taya. Mo nang nga kining ang uban na hayahay, mas daghan ang nahapay sa sugal. Dayon, why? Yup-yup. Halag yun, yup-yup, sigarilyo, suyop shabu, o uban pa. Kuan yun. Patuyang yun sa bisyo. Yang katapusan, kining sa ganitong kalimot naman sa ko. Pag itong itiman ang gahapon ako nakita sa YouTube. So, kisama kita na. So, muna, hinumdum lang ko rin pa, mong akong gidalikyat, o ni apil sa kong giandam. So, muna nga ang bisyo, nagdala og problema, nagdala og sakit. Tungo mo na, sala, mo'y nagdala og kadaot sa itong ginabuhi. Muna nga ang ulan nilang isinggit, kaluyi kami. Kay kami mga makasasala. Sa ito din pagsampit, mga igsuon sa Ginoo, ayaw pagdiritsong pangayo. Ang una sa ang pag-anggon, pag-ginulsol sa iyong pagkamakasasala. Inig pangayo ni mo, ayaw pangayo, nga mura kag nagmandar sa Ginoo, nga mura bag, I claim, Lord, I claim, na may bagurong style sa spirituality, akong i-claim sa Ginoo, akong i-claim sa Ginoo, hilom diha, claim sa imong mata. Ask for God's mercy, pagpakiluoy, ayaw anang feeling entitled, I claim, Lord, I beg for your mercy. So mo ni ang gihimo nila. Manyaon sa unsa may gibuhat ni Jesus, wala mo sila ayuha. Gitudluan sila a very important thing para makalikay sa sala. Ang instruction diri sa Ginoo, wala sila ayuha para makalingkaw sa sala. Ingon siya nga, adto mos pare para i-absolve. Buti pa sabot, kung adto sa pare kani adto, muhalad ka para malingkawas ka sa sala. Bayad sa sala. Mao manay sa ilang kinaraan. So pag adto niya sa pare para i-confirm na sila lingkawas na sa sala. So sa may buti pa sabot kung lingkawas sa sala, naalin na, healing. Dito sila padulong sa pare. Isunod silang tulong. So, kuman sa pagsampit, sa pagpakiluoy sa Ginoo, unsa may sunod? Obedience. So, ang gitudlo sa Ginoo nila, learn to obey, to follow. Kabalo ba mo, daghan kay mga tao karon nga nagka-problema, nangaguba ang kinabuhi, kay gahi, kay ulo. Di kabalo mo sunod, di kabalo maminaw, magtuman gyud magtuman. Mauna nga makasinati og daghan kaayong kalisdanan, daghan kaayong problema kay magtuman gyud. Dayon pagkahuman along the way naayo. Nakamatikod sila nga naayo sila. Ang usa nakamatikod siya nga, uy, naayo man ko. So sa iyang gihimo, imbis mo diretso sa pare, nibalik pa siya kang Jesus. Nganong nibalik man siya, this is a recognition nga ang kaayuhan nga akong nasinati, ang tanang kaayuhan nga akong nadawat sa kinabuhi, gikan sa Dios. Mao ni ang pagpasalamat. Gratitude is to acknowledge that every good thing that happens to me comes from the Lord. Mao na pagpasalamat. Ang pag-angkon na ang tanang kaayuhan nga akong nadawat sa kinabuhi, nagagikan sa Dios. So mao ni ang pagpasalamat, balik siya. Nagpasalamat siya kang Jesus. Ug dayon, the twist of the story. Ang tinuod nga pagkaalim na dawat nining tawhana nga may balik sa Ginoo. He was completely
restored. Kay iyamang gi-acknowledge ang tinubdan sa tanan. Mao ni mga igsoon nga sa atong kinabuhi, lisod kayo ang pagpasalamat kung dili ta kakita sa tanang kaayuhan nga gihatag sa Ginoo. Kaniadto, pagsud na kog seminaryo aning college, nganong magpari man ka, ako tubag, to serve God and His people. Itudluan mo sa buko ko ato, mo ko'y kalibutan mo sa itubag. Tudluan ra ko para makapasar yun. To serve God and His people. Muna magpari. Pagka theology na nako, of course, di na po tumaw ang tubag. Kaya na mature naman, na experience na nato ang tanang kaayuhan sa Ginoo. Muna pag eskwela na kong theology, pag take na kong interview dito sa Manila, ani na akong tubag. Ganun magpari magka, akong tubag. Mauni akong pamaagi sa pagpasalamat. My personal way of expressing my gratitude to God. Mapasalamaton ko sa Ginoo, mong ihalad na ko ang kaugalingon niya sa pag-alagad, isip ko sa kapari, kung ihatag ang maong gasa. Ang pagpasalamat. Mga igsoon, a grateful heart is a humble heart. A humble heart, mao ang kasing-kasing na kanunay nag-ila sa Dios na mao'y tinubdan sa tanan. Abi ninyo mga igsoon, kung kabalutang mo tanaw sa tanang kaayuhan nga gihatag sa Ginoo, dili gyud ta magsigig reklamo. Kanunay tang mapasalamaton. Bisan pag-unsay nahitabo sa atong kinabuhi. Karon sa atong kahimtang, unsaon man nato pagpasalamat? Kabalo ba mo nga kining pagsimba, Eucharistin means thanksgiving, to give thanks. So ang number one di ang pagpadayag sa pagpasalamat, mao ang pagsimba. Pagsimba sa Diyos, pagdaig sa Diyos. So kay sa inyo din pagsimba karon, nagpasalamat mo sa Ginoo mo nang doon. Natay mga halad pasalamat, apoy sa kalag, ya diri maghalad mo, pagpasalamat na. Ya karon dire, doon na po yung mga tao na nagpasalamat. No, karon ya tumiaging Domingo, ambot karon na ba kay mag-atang diha? Na po mag-atang diha para sa atong faith and service slots. Abi ninyo last week, ato miningilon Sunday, nahalinan ta og 3,492.2 slots. Dili mo. Agatong 550 slots nagkantidad og 55,000. Agsa Domingo karong simanaha katong atong faith and service slots. So nanatay 55,000. Mapun-an na po ni karon tag 100 man eh. So kining tanang mga buhata, mga igsuon, pagpasalamat, pag-ila. Unya kabalo mo, kung kaantigo ka magpasalamat, you will be restored to your original self. Kaya nga itong original nga pagkatao, mapasalamaton kaya ang tanan nagagikan sa Diyos. Amen.